Kaya ang pulong sa Diyos, buhi o kagaliog ng amhanan, labi pang mahait kay sa espada ng sulap, o mudulog nga to sa gitaguan sa kalab ng Espiritu, sa mga lutaan o sa mga kawiyukan, o matukat sa mga una-una o kutuyuan sa kasing-kasing. O sa pananaw sa Diyos, walay binuhat ng matago, pinunuwa ang tanang butang binuksan o dayag sa mga mata niya, kang kinsa magkahatag rawan niya kita o busan. Ako ng iyo na tanan sa pagkindo, hanggang butang. Amahan mo nga Diyos, pagkanindot sa panahon ng ihatag ang ikan mo, daga mga opportunities, daga mga buluhaton, but we just praise you, Heavenly Father, because these opportunities did inisya kawang niya sa mga kubangan, kini mga dililhon niya sa imong mga mata, na diin ang imong mga kanakan, willing lamang na magkasunod o magkatugyan niya sa imong pagkutuan. Salamat bisan man sa panahon sa pagsilba kanimo sa Espiritu sa kamaturan. We pray, Heavenly Father, nga ikaw yun magkatabang sa atin sa taksa ng kamakinabuhi, magkakuha sa tanang mga babag, mga dili mayong panghuna-huna, na din kami makafocus lamang sa pagtuon at paminaw sa inyong pulong. Pabali ang tanang activities na mo today, bisan man sa among mga pulhaton dito sa Santo Tomas. Salamat, Father God, nga ikaw mahimaya yun sa taksa ng kamakinabuhi. Ako lamang itugyan kining tanan, ginamasalamatan niya madawat, pinagilang sa pangalan ni Christ Jesus. Amen. Okay, muling ko ng tanan. Education complex of the soul. Mao kini siya ang pagpalikon sa tuang kalag. Nagulagway kini siya sa usa ka magtotoo nga hamtong. Wala nata nag-isgot din hi o magtotoo nga dili hamtong. Kining edification complex of the soul, nag-sulk kini siya, nagpasabot kini siya sa usa ka magtotoo nga nakastip na siya sa gitawag spiritual self-esteem. But sabot na na siya sa spiritual adulthood nga kahintang. Lingon na ang iyang kalag. No? But sabot nga ang iyang kalag, dili na basta-basta matandok no? Sa mga kalimutanong butang, mga panganday nga kalimutanon, dili na basta-basta magduha-duha sa pagkagamhanan sa Diyos. Dili na dapat malisang sa iyang mga problema. Wala na'y kahadlukan siya ang kinabuhi. So, kinahanglan nga masabta na itong kinisya. Okay? In compliance with the command, ginasugo yun kita diha sa ikaduhang Petro 3:18 nga kinahanglan magatudyo kita sa grasya o sa kahibalo sa itong Ginoong Jesus Christo. No? We are commanded to grow in grace, no? And in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Diri sa 2 Peter 3:18. Now, adunay duha ka importanteng butang diri sa 2 Peter 3:18. Ang una, grow in grace and grow in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Now, nganong kinahanglan man ka nga magatubo sa grasya? Usa ka rason, nganong nga usa ka magtutuo, kinahanglan nga magatubo siya sa grasya. Kaya kung dili siya magatubo sa grasya, walay gratitude, walay pagpasalamat. Dili nimo makita ang tinuod nga pagpasalamat o sa kamagtutuo ngadto sa atong gamhanan nga Dios. Not until masabta nimo ang grasya sa Dios. Now, pag magisgot kini tag grasya sa Dios, ang tanang butang nining kalibutan ang grasya gikan sa Dios. Walay ato. Gihatag lamang niya sa tuwa o gipahulam lamang niya sa tuwa. Gina-emphasize ko din ako ang grasya sa Diyos. The more you understand the grace of God, the more you grow in the grace of God, the more you will appreciate God. The more nga maghahatag ka o tinuod nga pagpasalamat o pagdayeg sa atong buhi ni Diyos. Kanang magkwinta kasi mong kaugalingon nga walay imo, kanang mag-isip kasi mong kaugalingon nga wala kay na kabot sa kalibutan nga dili gikan sa Diyos, the more nga magpasalamat ka sa Diyos. Pero hangtod nga dili nimo kini siya masabtan, muilog ang imong pangandoy nga ang imong naangkon sa kalibutan tuod nimo.
Now, dili sa gitawag grow in grace, pagtubo sa grasya. Hinumduman na ito nga ang kalibutan daan. Gibuhat na ni sa Diyos, wala pa ang tao, wala pa ta. Giprepare na niya daan ang tanang mga pagkaon, mga isda sa kadagatan, mga hayop sa kayutaan, mga bunga sa kahoy, mga vegetables. Giprepare na niya ang tanan before He created the human race. Wala pa niya gibuhat ang tao. Unique kayo. Huwag mong pagkatanaon. Ang tao, diri sa ulahin na porsyon niya gibuhat. Ngano kang ipaulahin niya? That means ang provision na kuna. Nasa ang provision, giuna niya daan ang paginahanglan nun sa mga tao o una pa niya gibuhat ang tao. Pag-abot sa tao, naana ang itawag panginahanglan nun. So, una nga dapat na itong masabtan, nga before gibuhat ang tao sa kalibutan, kita, no, sa dihang gibuhat kita sa Diyos, naana ang tanan niyang supply. Naana ang tanan nga panginahanglan nun sa tao. Munang una, dapat masabtan na ito na. Ikaduha, no, sa dihang nahimugso kita sa tagwanggan sa atong inahan. Hinungtumig yun na. No? Muna siya ang pinakadako ng grasya sa Diyos na nahitabo sa iyong ginabo. Sa dihang nahimugso kita sa tagwanggan sa atong inahan, gihuypan kita sa gininhawa sa Diyos. Huwag mo ka nang itawag human life. Imputation of human life. Nga kung nahimugso kita sa tagwanggan sa itong inahan, kung wala tayong itagaan ang kinabuhi, wala tayong kinabuhi karon. Huwag busa, ang atong kinabuhi di ay hatag sa Diyos. Hatag kini siya sa Diyos. Dili ta dapat makapanghambog na ini. Dili ta dapat mangiso sa atong kinabuhi kay kining kinabuhi ay hinulaman lamang na ito sa Diyos. Iyaha kini, nga gihatag nga ka na ito. So, siya ang naghatag ni mong kinabuhi. O gawas niya na, sa paghatag niya ni kanimo kinabuhi, complete, perfect, no? Na kay ulo, na kay mata, na kay ilong, na kay dunggan, na kay kamot, na kay tiil. Wala ba ka nag-question, nganong ang mata ni mo wala sa likod, no? Wala ba ka nangutana niya na? Buti po sabot nga, gibuhat ka nga hingpit sa Diyos. Nga naman ka nga, iunanin man ka hingpit ang pagbuhat sa Diyos. Nga nung gibuhatan na nagkamot nga, mapikot-pikot po. No? Kaya gibuhatan na nagkamot nga anak lang, nagkagunit. No? Nga nung gibuhatan na nagbaba nga mag-anana po. Nga nung naidila din na nga nagpalamig sa itong pagkaon. Kaya kung ang tao ay dila, kung saan na ito pagsulod sa itong pagkaon, din saan na natin tulon. Kung ganun usap-usapon pa yun na ito, nagpalami-lami pa din sa ilalong sa ito ang dila. So na ay taste, nga dihatag ang Diyos nga di ka nato. O na ay tiyan, nga naggaling siya, para nga ma-distribute ang mga gitawag na ito, tanang mga vitamins, yung mong ginakaon. Ipasa sa utok, ipasa sa mata, ipasa sa tanang mga organ sa imong kinabuhi, ganiin, malingkon ikaw. Giprepare sa Diyos kanang tanan, no? O ang mga pagkaon yung igasunod sa imong tiyan. Grasya na siya sa Diyos. Walay ato niya na. Dili ta pwede makapanghambog niya na. Another thing, sa dihang nagdako ikaw, sa dihang niabot na ikaw sa kitawag age of accountability. Ang age of accountability, wala naga limit sa edad, no? Kaya pwede man ang age of accountability o 20. Kung nataw kang abnormal, bisang pag maabot kag 20, 30, 40, you are still under the age of innocence, no? Kanang buot-sabot nga, huwag pa ka nahibalo sumayog sa dautan. Pero kung nataw ka nga normal,
probably at the age of 6, 7, 8, dinha na magsugod ang imong age of accountability. Buti masabot, accountable lang ka sa imong mga decisions sa kinabuhi. Kung dili ka mutuo kang Kristo Jesus, wa kay kaluwasan. Kung mutuo ka kang Kristo, na kay kaluwasan. You know what? Diabot na ka sa age of accountability. Now, ito nakita din ha, no? Ang Diyos, sa diyang nagadako ikaw, ginapasabot ikaw sa grasya sa Diyos. Unsa na pong nagrasya ang isgutan din ha? Hinunduman na ito na 8 categories of grace yung isgutan sa Bible. Number 1 is common grace, efficacious grace, saving grace, saving grace, super grace, logistical grace, ultra super grace, dying grace, and surpassing grace. Walo, no? Walo ka nang isgutan. Actually, natudlo naman na ito ka natin, no? Ito na ito kung ako mabalik ka na siya. Now, ang ikatulo din yung isgutan na dako kayo ng grasya sa Diyos, mo ang itawag saving grace. Ang saving grace, mo ka nang dibuhat ni Jesus Christ dito sa cross, na din, gilansang siya, namatay siya, gilubog, nabanhaw siya. Mao ka na ang gitawag na itong saving grace. Nga si bisan kinsa nga mutuo kaniya, mamaluwas. O muning hitabo sa imong kinabuhi karon, aduna kay kaluwasan. Dili gini siya ikakambyo sa bahandi sa kalibutan. Akong isulti sa inyo, han. Dili gini siya ikakambyo sa bisan unsang butang dini nga kalibutan. Kanang imong pagkaluwas karon, basig, yano lang na nimo imong kaluwasan. Basig, imulang nang para sa imo nga, okay, simple ka ini. Pero wala ka kahibalo. Nga ang kaluwasan din ang imong naangkon is eternal. Mao ang naghatag nimo og destiny nga tuwa ka sa kinabuhing walay katapusan. Kauban sa Diyos. Kinabuhing malipayon. So, dili basta-basta ning kaluwasan nga imong naangkon sa takna nga nito ka kang Kristo Jesus nga imong gidaog maluwas. Wala naman siguro dili wala mo tuo kang Kristo Jesus, di ba? Ang tanan nito naman siguro, no? Sigurado naman siguro nga luwas, no? Sigurado na ba? So kung sigurado na kang luwas, nagpasabot, ang Diyos nag-isip nga nimo na usa ka importante nga tao sa kalibutan. You are important in the sight of God. Naghatag na siya og value sa imong kinabuhi. In fact, adunay daghang mabutang na imong naangkon sa takna nga ikaw gidawat ng Kristo Jesus. Saving grace, no? Hinumdumi nga ang kaluwasan nga gihatag sa Dios nga nakalimong grasya gihapon ka na siya. Wala ka nagtrabaho ni ana. Imo lang gituuhan si Kristo Jesus. Wala, saving grace. No? Another thing nga dapat natong pasalamatan gyud sa Dios. Dili lang dinhana. Kining gitawag na itong supply. Ang Diyos wala man nagkakulang na ito, material o spiritual. Sa mga material ng mga butang, naghahatag man siya. Huwag man siya nagkakulang na ito. Siguro na yung mga panahon nga murag gibati na itong lisod-lisod, pero masod ba naghihapon sa unahan? God will supply all your needs. O kanang Philippians 4:19, sigurado kita ni Ana. Nagyong ginasupply ang Diyos. Dili na kaduha-duhaan. Daghan siya ginagamit nga pamagi nga nga itong mga problema masulbag yun. Material and spiritual. Ubusa, kung ano naman kay mga panginahanglan nun, no? Naman kay mga panginahanglan nun, kinahanglan masabtan ni mga ang Diyos mo'y gitawag na ito supplier niyan. Dili lang ka dapat magdura-dura. Dili kinahanglan mag-exert ka too much effort. Just trust Him. Saligan lang na ito siya. Kaysa at ba na niya. So, yahang kanunay gina-illustral ang langgam sa kalangitan, ang merios, kaumahan, yang gikumpara sa tao.
nga kining mga butangan ni kining langgam o kining beryo, wala ni sila ikalag. Pero sumala pa niya, walay usa kanila nga wala gatiman sa Dios. In fact, ang iyang ginahulagway din sa Leryo, iyang ikumpara si Solomon. Kinsa man si Solomon? Si Solomon mo'y pinakabanggitan nga hari, pinakadato nga hari, ang tanang bulawan na sa iyang panahon. Pinaka-wise nga hari. Anyot iyang ikumpara si Solomon nga bisan man ganit si Haring Solomon with all of his splendor. Sa tanan niyang kanya, sa tanan niyang mga panalangin na nangkot, tanan niyang mga himaya na nangkot ni Solomon, matuto niya. Dili makatumpas sa Leryo sa kaumahan. Ang buto sa inyo ang pangunahonan niya, anong gikumpara man si Solomon? Nagunahonan siguro mo nga, unsa ron ang Leryo, anong sagbot raman ang Leryo, pero mo nung gikumpara sa Diyos nga, si Haring Solomon, dili makatumbas. Nga, giingon pa ganin niya din ha, nga karon, tanahon ni Mon, hindi tanahon, pero pag-abusunahan, malaya na, sunugon ra. Pero ganun, dili makakumpara si Solomon. Nagulagway ka na siya sa graceful ka. Nga kung magatanaw ikaw sa, kasi, mag-appreciate ba yan na kung makakita kitang bulak, no? Na kayo makita ang bulak na nindot kayo, magana ka nindot sa bulak, no? Kung makakita kang, kinsay mo makita din na, na tao, na sikat, na kwan, kung spiritual ka, dili ka mag-appreciate. Bisag unsa pagkataas sa iyang gawin. Pero sa bulak, tanawad ang bulak, ngayon ka, pagkanindot sa bulak, no? Ikaw, iingnan ba ka sa tao nga nindot ka? Pero mutanaw ka bulak, lagang tao ma-appreciate sa bulak. In fact, atong nakita, nahimo ng kustombre o culture sa mga tao, especially Valentine's Day, bitbit na sa bulak, kaya ang bulak, simbolo sa ilang paghigugma punoy sa usa ka manyag, na asawa o dalaga ba ng ilang igugma o samtang magkatanaw ka sa bulak, ma-appreciate ka sa bulak. So, buti pa sa bot nga mas mura ang appreciation sa usa ka tao sa usa ka bulak kay mong makita ang nindot kayo. Kaysa usa ka tao, di kahit na nag-appreciate sa tao, no? Di kahit na ma-impress sa tao. No? Busa, Jesus Christ, minyo siya, tanawa ang religious kaumahan. Karon nindot tanawang pagkaumas, sunugon ra. Pero bisan man si Haring Solomon, wala makatumbas ang iyang splendor. Muna ang ginabuhat sa Diyos. Huwag ang langgam sa kalangitan, wala sila ng tanong, wala sila ng pugas. Apan ang Diyos, nag-provide sila ng pagkaon. That's the grace of God. Grasya na sa Diyos. Pugusa, dili kita dapat magduha-duha, dito dapat magkaluya, magkasuko sa itong mga kalisod sa kinabuhi. Dapat makatunta sa pagtuog, pagsalik sa itong buhay ng Diyos. Nasa'y pamagi. Nasa'y pamagi. And then aside from that, nga ang Diyos nag-supply sa tanan natong Panginang Tanong, ang itong espirituhanong aspect sa ginahatag sa Diyos. Sadyang ikaw positibo, sa pagtuon sa pulong sa Diyos, magatubo din ikaw na ito sa paghamtong. I-provide na ikaw divine assets. Nga din, ang usap ka magtutuo nga adunay positibo sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Ang pulong sa Diyos, ipasabot na ito kaninyo. Hatagan ikaw right pastor teacher, na word of God, na balang espiritu nga nasa imong kinabuhi, nga magpatinaw sa imuha o magtudlo sa imuha sa pulong sa Diyos. Nga sa pagbasa nimo sa pulong sa Diyos, imong maklaro o masabtan. O kang pulong sa Diyos sa diyang imong pagatuhan, musulod niya sa imong right love of divinity. O
mo na nang imong pagkakinabuhian. Busa na katubo ikaw. O kinahanglan magatubo ikaw ni ana. Mo ka nang ningon si Pedro, grow in grace. Dapat makasagot ka ini. Kining tanan pamagi sa Dios nga magatubo ikaw sa grasya. And then dili lamang ni ana ultra super grace nagisgot may tungod sa maximum spiritual maturity. Nga mitubo gid ikaw sa pinakataas nga level sa imong spiritual nga pagkinabuhi. Wala na kay pagduha-duha sa kalibutan. Mika, pastor, di na ta mangandoy. Kay wala man kay pagduha-duha sa kalibutan. Well, kung nagatubo ka sa pagkahamtong, maghinay-hinay ka wala imong pangandoy nga kalibutan. Kung napadyo kay mga pangandoy nga kalibutan, nagpasabot pa yun nga hati-hati pa yun. Kaya ngusa ka tao nga nagatubo nga to sa pagkahamtong, ang ihang pangandoy espirituhanong butang na. Amang butang na to ang taas. Pero wala kong nag-iingon sa inyo ano nga, ayan mo sa inyo ang mga trabaho, ayan mo sa inyo ang mga negosyo. Kaya gigamit mo ka ng instrumento sa Diyos para sa pag-provide sa inyo ang panginahanglan nun. In fact, the more nahimo ka mong mas daghang grasya na niabot sa inyo, ha, mas daghang opportunity ng inyo ang makuha para sa mga bulatong sa Diyos. Pero mo na ginaginahan, i-recognize ninyo, these are all God's grace. Grasya sa Diyos. Okay, grasya mo lang sa Diyos, posible nga magamit ninyo ka na siya na maibalik ninyo para sa kahimayaan sa Diyos. Dili kaysa inyong kaugalingon lang. So sa diyang nagatubo kita sa pagkahamtong, sa ultra super grace, ang ultra super grace is equivalent na siya sa maximum spiritual maturity. Mawakiling usa ka magtutuo nga din nasa pinaka highest level sa iyahang spiritual life. Wala siya nagtanaw sa kalibutan ng mga. Ang iyang itanaw, o unsa na unya ang kahintang dito sa taas. Temporary na kitang tanan. Karon managnga gyud ko sa inyo ha. 100 years from now, wala na kita din. Ngayon po, taas mo ka na yung paragna, pastor. Bisang pag minus na to, himo na itong 90 years from now. Kinsa pa may naalir. Bisang si Chisel, 90 years from now, probably, nananis taas si Chisel. So, buti pa sa butang atong pagpangandoy sa mga butang ng kalibutan nun, tapaw lang yun kay ka na siya. Wala lagi na siya. Wala lagi na siya. Dapat ang investment ni mo, tuwa sa taas. Mabito na si Jesus Christ. Si Jesus Christ mismo ang nag-asulting niya na sa Matthew 6:33. Unahan ninyo. Yan ang isang unahan ninyo. Unahan ninyo pagpangita ang ginharian sa Diyos. Kaya nahibalo siya, kini walay kinutuban, kini walay pagkahanaw. Pero ang tao, masaytrek magigyo. Muna niyo ni Jesus Christ, unahan niyo pagpangita ang ginharian sa Diyos. Importante na siya. Atong oras. And then, yes, adyang niabot na ikaw sa highest level sa iyong spiritual na pagkahamto. Muna nang dapat pagpangandaman ni mo ang iyong kamatayon. Nausaw man mo pagpangandam sa iyong kamatayon. Well, pastor, andam naman ko, luwas naman ko. Yes, tama na siya nga, luwas na ka. Pero ang ikaduhang nga pagpangandaman ni mo sa iyong kamatayon, dili tong St. Peter, ha? Kaya pwede matang ilubong pwede rin ganito malata diya sa kalasangan mabalik man yapon sa abog ng atong yuta atong lawas nini no? Siguro pagka unong kabulan niya na wala man siguro yung baho ng lasangan na no? Pwede naman ganito ano, no? Pero parang disente mo nang insaktuhan na ito pagpangandang na atong maplasta ng iyang lugnanan. Pero ang tinuod din ang aging pagpanganda mao nga kung sa imo ang kinabuhi dahil karoon niya sa Ginoo. How's your life in the Lord?
Kumusta man ang imong kinabuhi Diyos mo? Insakto ba, mayo ba ang imong pagpakig-fellowship sa Diyos matagadlaw? Okay ba ang imong pagpakig-sandurok ng tukaniya? Nagkinabuhi ba ikaw nga matarong sa tubangan sa Diyos? Muna siya ang pinaka-importante. Kaya ang Diyos nagatudlo agad ka na to na magkinabuhi kita nga matarong. Ngayon man, mawukin ni siya ang pagpangandam na to kung unsaw niya kita dito sa eternity. That is life. Ngayon mong makita ang imong kinabuhi nga nindot kayo samtang niya pagkas kalibutan in preparation sa imong nindot kay kinabuhi dito niya sa eternity. Kaya importante na siya. Ubusa, sa dying grace, ang usa ka magtutuo nga nakapangandam na sa kamatayon, muna nga di na siya magkabalaga sa mga kamatayon. Wa siya mga regrets, wa siya mga complain, dawat siya. I do not know kung kinahanglan pa ang bargaining. Kaya para sa kuwa, nunit, you don't need to bargain to God. Dugangi pa kung lima katuig God. Para sa kuwa, you're prolonging the agony. Ang 5 years nga nagpabilin sa imo sa kinabuhi, yes, there is another opportunity, but you are just prolonging the agony. If God will take you now, immediately you are already in the place nga din ang kalipay imo nang experience sa walay katapusan. Pero ang mga tao, dili pa mong nila masakta na sila. No? Ngayon ang tao, mahadlok mo sa kamatayon sa inyong naunaon sa mga. Kung nakasabot nga siya sa doktrina, ngayon ang tao, mahadlok mo sa kamatayon. Unang-una, ang kawili niya sa iyahang siguro, sa iyahang mga anak, kawili niya sa iyahang mga pariente, kawili niya sa iyahang mga kabtangan, kinsa yung musunod. Kung sa pala, gusto pa niya nga mag-enjoy-enjoy sa kalibutan, yun na, hindihan pa muna ko na. Pero kung ikaw nakasabot sa doktrina, especially sa doktrina sa kamatayon, hindi ka dapat magkakahadlok ni Ana. Hindi mo kita dapat mahadlok sa kamatayon ng tao. Well, para sa kuha, that's God's grace. Nga kung kuhaon mo ko sa Ginoo, sa bisan unsang panahon, sa bisan unsang pamaagi, that's the time that I will be with my Lord. Muna ng panahon na anak ko kauban sa iya. Yes, siguro mo yung ko nga, ang akong anak, na boy college, na boy, na pinjajay, jak-jak. Pero I know, nga kung giatiman man ako sila, the more ang Diyos nga mahan nga nagatiman sila, kasaligan ako siya. Mga akong pamilya, kasaligan ako siya. Siya ang motiman sila. Kana kung insakto namang panahon na pagkakuhaon ka sa Diyos. Mabitaw na nga dili dapat kita mahadlok. Ikaduha, hinumdumig yun. Ang atong kalagway kamatayon. I do not know kung clear na na sa inyo. Ang atong kalagway kamatayon. Ang kalag musipalit sa lawas, mupauli ka to sa Diyos, ang kalag o kang Espiritu. Ang lawas lang ang mabilin sa yuta. Kanadiri ang old signature. Buti pasabot, ang imong kinabuhi magpadayon, may transfer lang ka o bagong geographical location. You just transfer from earth to heaven. So wala nagpasabot nga naundang ang imong pagkinabuhi. No? Magpadayon yung pagkinabuhay dito. Kauban ang kasa Diyos. So, dying grace, and then ang last is surpassing grace. Surpassing grace, dito na si taas. Sumuka ng imingon si Apostol Pedro, grow in grace. Dapat magatubo ka mo sa grasya. Dapat masabta ninyo ng grasya sa Diyos. Walay inyo nini. Ako aning tanan, gihatag ka na kaninyo. O gusto na ko nga ma-experience ninyo ni sa inyong kinabuhi. O muning panahon na nga aduna mo'y tinuod na pagpasalamat sa Diyos. Kanang 1 Thessalonians 5:18, and everything give thanks
for this is the will of God. May tabo nga tinuod kini sa inyong kinabuhi. Sadyang nag-grow ka mo in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Pero kung wala din mo masabti ng grasya, isang ganit sa atong giving, no? Dili na itong masabtan o unsa katinuod ang atong paghatag. Dili na itong masabtan o unsa ang pag-extend at pag-help sa ibang tao. Dili na ito na masabtan. It is maybe sometimes full of hypocrisy. Pero kung nasabtan nimo ang grace, when you grow in grace, you will also grow in grace, and even in your giving, you consider it as grace. Gracia, opportunity nga gihatag sa Dios nga nakanimo. Busa, bisang kinsa man tong tao nga gusto imong tabangan, extend mo ang imong help, real grace sa sunod sa imong kanan. Tinuod nga gracia gikan sa imong kanan. Now, another thing is, ngayon gihisbutan po tali, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Nailhan na ba yun ninyo kung kinsa si Kristo Jesus sa inyong kinabuhi? Yes, dili basta-basta. Yes, gitulo na akong the life of Christ dili, no? Especially the doctrine of kenosis, the doctrine of the deity of Christ, ang iyang humanity, o kung saan ibuhat ni Jesus Christ samtang din siya sa yuta, iyang itugyan ang iyang kaugalingon dito sa cross, ibayra niya ang tanan atong sala, parang ikaw ako mutuo kaniya ang kadawat o kinabuhin dayon. And then, gawas pa niya na naghimos ang example ng hindi ka na ito kung saan pag kinabuhin niya mataro. Sa samang pag-iusap, pwede kita nga magkinabuhi nga mataro. When Jesus Christ nagkasulob sa iyang humanity, yes, potential siya nga makasala. Namo kayo nagahuna-huna nga, adi makasala si Jesus Christ kay God man siya. Adi rin makasala si Jesus Christ kay na, wala kong siya all sinitra. No. Dili na mo. Dili na mo nga itong ditsing. Si Jesus Christ, sa diyang nagsulob sa siya ang humanity, potential siya nga makasala. He is 100% God, but he is also 100% human. Pwede siyang makasala. In fact, gitintal siya. Dili na lang siya tintalon kung dili siya potential nga makasala. Kung dili man siya makasala, ganun mupalig-alig pa si Satanas o gato niya o tintal niya, hindi pa siya makasala. Gitintal siya tungkol kay potential siya nga makasala. Pero, gipili ni Kristo Jesus nga di good siya magpakasala. Wa siya magpakasala. Busa, sa tibok niya kinabuhi, gitawag siya sinless man. Very unique. Usa ka tawo nga way sala. From birth to death, hangtod nga misaka siya pagbalik sa taas. O buti pa sa mo, ikaw mo sa kung nakasala man ka, imuha ka ng pagpili. Kay pwede na ikaw nga dili mo pili sa pagpakasala. Pwede na ikaw nga mo pili nga dili, yes, ay old sinature. Si Jesus Christ wala old sinature. So may kag-awala siya pangandoy ng kalibutan nun, kaya kung siya old sinature. Bisan wala siya old sinature, potential siya. Kay si Adam dito o si iba, huwag man ito sila yung old signature sa pagsugod. No? Napa sila yung old signature sa pagsugod? Si Adan ang si Iba? Wala man. Innocent man sila. Pero nakasala na sila. Si Lucifer, ng anghel pa yun, pangabaga sa Diyos. Huwag man ito yung old signature. Pero ngayon nakasala man. So pwede nga wala kay old signature. Nga pwede kang dili magkasala, pwede kang magkasala. The same kay Jesus Christ. Pero gipili ni Jesus Christ nga wala siya magpakasala. As an example to all of us, nga pwede po na kita nga magkinapuhi, nga maglikay sa sala. Inanglan, we grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Okay. Atong idiretso kinisawa na. Kining edification complex sa soul, kining a term, gikuha gikan sa Griko nga pinulungan,
usab kini siya ka compound word composed of the noun oikos, which means a house or a structure, and the verb dimo, to build or to erect. Pagbusa ang punong oikonimos describes an immaterial edifice constructed of Bible doctrine in the soul of a mature believer. So kining word ay nga oikonimos nagisgot na itungod sa imuhang pagpaligon sa imong galag sa mga doktrina alang sa usa ka hamtong ng mga magtuo. Gipaligon nimo ang doktrina diha sa imong galag. Sa dihang ang doktrina ana sa imong galag, sige sulod og doktrina sa imong galag, nagpaligon ikaw. Nagtukod ikaw og balay. Nag-erikin ikaw og kanang doktrina diha sa imong galag. So from the foundation of hypnosis in the human spirit, morning five-story superstructure is erected in the soul. Number one is grace orientation. Ako na nang itudlo ang grace orientation. The proper perspective of your place and purpose in the plan of God. Na dapat masabta ni mo na walay ato nining kalibutan. Wala yung imo. Bisan ka lang imo sanina karong episode. Ayaw yung angkunang imo ka lang. Imong bahandi, unam kay kwarta. Siguro, sa imong bangko, kanang mga kwartahan na, ipagamit lang na sa Diyos nga na kanila. Walay pulos na kung gamitin mo na sa kalibutan ng buta. Mahimo lamang mapuslanon ang imong kwarta kung gamitin mo para sa Ginoo. Na wala po ko nagaingon nga, oy, ang tanan niyong kwarta din hahay, pag-itsan niyo dire. Wala. Dili ko na mo ang atong botip sa botinanam. Buti ko sabot nga, ayaw gamita ang mong bahandi pang kalimutan. Gamita para sa kahimayaan sa tungkol ng Diyos. Siguro mo, pakaon ka ng tao, pakaon ka ng bata, gagmay lang, bisag paan lang imuhang paliton, bisag magluto lang ka, maruya, ipunatag mo sa mga bata. That's it. Nanakay na himo para sa Ginoo. Nakatabang na ka, nakahatag kang kalimpay, bisag lang sa mga hatag ka o mga materialis nila. Inumdong ko itong apte sa DBBS, ang mga bata, pagkahuman sa DBBS, nag-enjoy sila sa balon. Amot nga nung, balon po ng bubbles, no? Amung wala siya ba? Ano? So, nakahatag o kalipay sa mga bata. Dagandagan sila dito, tawag-tawag sila. Muda ko kayong balon, ako yung gagmay kayong balon. Pati si Chisit, apin o kalipay. Gukuro niya ang balon, tusok-tusok niya ang balon. Kinahalan gamito na ito. Dili lang gamito na ito ang atong lawas, gamito na ito isa man atong resources para sa kahimayaan sa itong buhay ng Diyos. Muna ang grace orientation. Grace orientation, dili ka dapat panghilabot ni bisang kinsa. Ayaw yung panghilabot. Wala yung kay katungod nga ito sa usa ka tao sa iyang kinabuhi. Og unsa man siya, ayaw gyud siya kinabuhi. Ayaw siya buti sa iyang kinabuhi. Kay hangtod nga magbuot ka sa iyang kinabuhi, nagdominar ka sa iyang kinabuhi, you are not grace-oriented. You are power-oriented. Gusto nimo ang imuhang gusto ang matuman nga to sa uban. So you are not grace-oriented. Number two, mastery of the details of life. The right scale of values regarding materialistic things. Morning Matthew 6:25-34, naghisgot na itungod sa katong langgam o salaryo sa kamahal. Dili ta dapat maghuna-huna, dili dapat na malingla sa mga kalibutan ng utang. Dili ta dapat magkabalaka sa mga kalibutan ng utang. Bisan man gani ang atong kinabuhi, dili na ito dapat kabalakaan kini siya. Mastery of the details of life, a relaxed mental attitude. Unsawa nimo pagkabuton nga relax mental attitude ka. Na kay agap pilap nga to sa imong isip ka tao. Wala ka naguna-huna o gautan nga to sa imong isip ka tao. Wa ka nagdumot sa imong isip ka tao. Wa ka nasina sa imong isip ka tao. Relax ka. Kay kung na kay kasina sa imong isip ka tao, that means you are not relaxed. Na kay kasuko sa imong isip ka tao, that means you are not relaxed. Magkabaton lang kag relaxed mental attitude when you are
free from personal sins and a stabilized attitude toward other members of the human race. Maligi, ingon sa Philippians 4, 6, and 7. And the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your hearts and mind into Christ Jesus. Aduna kay tinuod nga kalinaw diyan sa sunod sa imong kinabuhi. Makabatunan ka kalinaw sa imong kinabuhi, sa dihang libre ka, walay sala ang imong kinabuhi. Na wala kong nag-iingon nga di yuta makasala. Makasala ta usahay, pero balik dito sa Ginoo. Balik dito sa rebound technique. Parang permanente ta nga naa sa fellowship sa akong buhi ng Diyos. And then, filled with the Holy Spirit. Experientially sanctified, spiritual, and yield. Muna, ang pinaka-importante sa atong kinabuhi, dapat masabtan ang mga siya. In fact, gihatagan ako na sila sa acronym nga RASY. No? R-A-S-S-Y. No? Rebound, stay in experiential sanctification, mag-stay ka sa pagkinabuhi ng matarong, ay mong pangunahuna, limpyo sa tubangan sa Diyos. Muna, experiential righteousness. And then, spirituality. Masabtan nimo ang giya, ang tudlo, mando sa bulang espiritu sa inyong kinabuhi. And then, yield, tugyan. Sunod ka kung sa ang mando sa bulang espiritu sa inyong kinabuhi. And then, you have relaxed mental attitude. Capacity to love. In three categories din ito, huwag kayo i-specify niya toward God, toward right man, toward right woman and friends. No? But we can categorize this into two, toward God and toward all human race. No? And toward God, gitawag ka na sa personal love for God the Father. Personal love for God the Father, muresulta lamang sa diha ang puno na o doktrina ng mga kanal. After sa gate for sa divine dinosphere, perception and application of Bible doctrine, once nga overload ka o doctrine, sigurado na siya. Mujam ka na sa number 5. Kung sa ganing number 5, spiritual self-esteem. Sa spiritual self-esteem, muna nang muhigugma na yung ka sa Diyos sa inyong kinabuhi. Muhingo na kasi mong kaugalingon, siya na ang priority sa inyong kinabuhi. He is your number 1. Siya na ang tanan. Muna nang mahitabo din ang doctrine is thicker than blood. Dili na nimo ikumpara ang Diyos kaysa imuhang kadugo. Kung dili ang Diyos na mas labaw sa imuhang kinabuhi. Doctrine is thicker than blood. Gigugma na yun nimo ang Diyos kaysa imuhang mga paghimpi, sa imuhang mga property, sa tanang mga butang ang kalibutanon. Yes, God is the first priority in your life. Muna na nanakay fellowship with God, na naka-intimacy with God, friend of God, may mo na kang friend of God. Ano man, para sa imo ha, ang Diyos na ang kanunay ni mong iatubang. Wherever you go, sa kasa mong kamuato, ang Diyos na ang makita ni mo. Diya sa imo ang kalag, ang panglantaw sa imo ang kinabuhi. Munang personal love for God, because sa peliyo, Ganong dahil, no? Ganong pilio ang sa personal love for God. Kunya, ang personal love for all mankind is agape. Ganong ingon na naman, no? Tungod kay pilio, na ay development. Ma-develop ang imong paghigugma sa Diyos. The more nga you understand God, the more you understand God's essence, the more you love Him. Makanakagamhanan gide ang Diyos, no? Wag din ay imposible sa iya, ha? Sa'yo na lang ka, mga nakakaroon, no? Giling bags, pag-abri nini, kwarta ba yung sunod din, ha? Pwede din himo sa Diyos, pag-abri nini mo yan, ha? Mahimong bulawan at talang sunod yan, ha? Wag imposible sa Diyos. Wala imposible sa Diyos. Sumara pa sa Lucas 1:37. Katungin mo mga gitanaw nga problema, wala imposible sa Diyos. In fact, nagaingon siya, if you have faith like the size of the mustard seed, you can remove that mountain, transfer to the sea.
kung naman daw kay pagtuog sama sa Lisu sa Mustasa. Bisan man ang kanang bukit, Mount Apo, matransfer rin nga ng to sa dagat. Now, kinsamang tao ang nakarimog ng mountain, minimbalin sa dagat. Nagpasabot, layo, pagiging atong bato. That means, murag layo pa kayo, no? Pero, atong nahibaluan din na, no? May usa ka nindot ng ilustrasyon na. Halimbawa na kay paginahanglan nun. Nagkinahanglan ka kwarta. Tungod sa kadako sa imong pagtuo sa Diyos. Nga siya mo supply yun sa imong paginahanglan nun. Natingala ka nga ang kwarta na tuwa sa usa ka tao, puno ang iyahang bulsa mo transfer sa imo. God can do that. God can do that. In fact, ang atong mga doctor churches, yes, nasa yung mga paginanglan nun, wala kita makaila nila, taga-tuwar sila sa gawa sa nasun, pero ang ilang kwarta ng lukso para sa building, para sa DBBS, mahibulong kita niya na, huwag mo kita nakailala nila. Pero nga nung nangabot, that's just an illustration of the mountains. You can remove mountains and transfer to the sea. Bisan tinuod, wala kaniya na ang Diyos mamunit dito sa uban o iyang gamiton ka to o ilabay nga na sa inyo. Busa din ito dapat magkabalaka. And then second in the capacity to love is a personal love for all mankind. Dapat wala na tayo racial discrimination. Dapat wala na tayo status symbol. Sa mga ulaw ng tanga, taas sila kayo sa tuwa. Dapat dili na ng mabot sa tuwa. Dapat ang atong pangunauna, patas na ta. Dapat pariha na ta tao. Dapat pariha ta na ikalag. Dapat pariha ta na opportunity. Dapat pariha ta na 24 hours a day. Mga lagat ng tanang sa kayo na yaan sa Diyos. Walay labaw na to. Walay taas na to. We are all equal in the sight of God. Though, sa eternity, we are not equal in rank. Kaya ang ranggo nito nagadipindi sa itong pagpangalagad sa yuta. But din sa kalibutan, yes, kinanglan maghunahuna tanga, walay labaw sa tuwa. Dapat sa tuwa, magpaubos kita sa usan at sa usan. Huwag ka nang isputan sa capacity to love. Well, time na yun po sa din na ito ma-extend. Andin na kita sa ato ang First Corinthians. 1 Corinthians 11, akong tawagon ng atong Japuno. Basa ako din sa 1 Corinthians 11, 23-24, kaya ikan sa Ginoo, nagawat ko ang ikahatag ko sa kaninyo ng Ginoo Jesus sa gabi, sa pagpudi kaniya, may kuhang tinapay. O sa nakapasalamat na siya, kininyang ibikas-ikas ang mingon. Kininyang akong lawas ng ibikas-ikas ang kaninyo, buhatan niya kini sa paghandog kanako. Mag-aampo kita. Amahan na mo ng Diyos, salamat Diyos sa naman ninyong special ng adlaw. Ngayon kami, matag-adlaw, nagahinundong kami kang Kristo Jesus. Apan, every first Sunday of the month, ginahinundong na mo ang ginabuhat ni Jesus Christ. Dito sa cross, ngayon niyang gihatag ang niyang kinabuhi, gibayaran niya ang tanan na mo mga sala, ipasaylo niya kami, gihatagan niya kami o kaluwasan, aduna kami kinabuhing dayon, aduna kami kinabuhing malibayon. Father God, thank you so much for that. Ginawali na mo tanang pagpasalamat, pagkay ko pagmaya ang nakalimo, pinagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen.